Mga igsoon sa pagtuong Islam, usa ka hadith nga nagsaysay nga adunay usa ka tawo nga sigurado nga makasulod sa Jannah, sa paraiso. Niining hadith gipakita dinhi unsay sekreto nganong makasulod siya sa Jannah. Kini tungod sa iyang kalimpyo ug putli nga kasing-kasing. Nagpasabot kini nga unsa ka mahinungdanon ang kahimsog sa kasing-kasing, kalbong salim. Hinautod nga mabatunan nato kini nga pagkahimsog sa kasing-kasing ilabi na karong bulan sa Sha'ban, sa dili pa mag-Ramadan. Si Anas radhiyallahu anhu nagsaysay niining hadith nga iyang nadungog kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga nag-ingon, yadkhulu alaykumul ana rajulun min ahlil jannah. Adunay musulod karon sa masjid nga usa ka tawo nga apil sa mga tawo sa Jannah. Mga igsoon, una-unaan ninyo kung unsa ka gibati sa mga sahaba sa pagkadungog nila niini sa balita ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga dunay musulod diha sa pultahan nga usa sa mga tawo sa Jannah. Silang tanan milingi sa pultahan ug nag-atang kinsa kaha kining tawhana nga musulod sa masjid ug matud ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam siya apil sa katawhan sa Jannah. Unya misulod ang usa ka lalaki nga nagtulo pa ang tubig diha sa iyahang bungot tungod sa wudu ug nagabitbit og sandalyas nga iyang gidala sa iyang tuong kamot. Inguna ka detalyado ang pagsaysay ni Anas radhiyallahu anhu. Pagkasunod adlaw, maura gihapon tawhana ang giingon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga mosulod sa masjid nga kanang tawhana tao sa Jannah. Sa ikatulong adlaw, siya ra gihapon usa sa mga sahaba na dihang higayuna, si Abdullah ibn Amir ibn al-As, miingon sa iyang kaugalingon, unsa kay sekreto ining tawhana nga miingon ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nga siya usa sa tawo sa Jannah. Kining balita gikan gayud sa pinakamaayong tawo nga naglakaw din hining kalibutana nga mao si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. But pasabot nga walay duha-duha, sigurado gyud ding balita. Busa miadto siya sa balay sa maong tawo ug miingon, pasensya na kapatid, adunay panaglalis tali kanako ug sa akong amahan ug nakadesisyon ko nga dili una mo pauli sa tulo ka gabi ug mahimo ba nga pwede anhi una ko sa imong balay. Apan ang tinuod nga tuyo ni Abdullah ibn al-As, iyang tan-awon kung unsay gibuhat ning tawhana, unsay espesyal nga gibuhat niya ining tawhana nga maoy makapasulod kaniya sa Jannah. Ug mitubag ang lalaki, inshallah walay problema, welcome kaayo ka diri. Mato ni Abdullah sa iyang obserbasyon, miingon siya, sa unang gabi wala ko'y nakita nga lahi sa iyang gibuhat. Kung mulihok siya maghinumdom kang Allah subhanahu wa ta'ala, mulakaw siya para sa sala, unya mubalik sa pagpahulay, abasin gikapoy ra siya karong gabi. So sa ikaduha o ikatulong gabi, maura gihapon ang gibuhat sa maong tao. Busa ingon si Abdullah sa maong lalaki, sa tinuod lang wala mi mag-away sa akong amahan. Apan mao kini ang nahitabo. Miingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ikatulong higayon, dunay usa ka tawo nga mosulod sa masjid, siya usa sa mga tawo sa Jannah ug ikaw ang pirming mosulod. So gusto lang kung masayran kung unsay imong extra nga gibuhat. Mingon ang lalaki, wala ko'y laing gibuhat gawas sa imong nakita. Wala sad ko'y espesyal nga gibuhat tungod kay naa ka dinhi. Natingala kaayo si Abdullah. Sa dihang milakaw na si Abdullah, gitawag siya sa maong lalaki, Tesa, gawas lang sa usa, dili ko matulog nga adunay kasuko pagdumot sa bisan kinsang mga Muslim.
ug wala usab ko'y kasina sa bisan kinsang gihatagan ni Allah og baraka. Ug miingon si Abdullah, kana maunay nakapasulod kanimo sa Jannah. Ug dugang pa niya, kini ang usa ka butang nga lisod kaayong praktison sa kadaghanan sa mga tao. Allahu Akbar. Mga igsoon, sa dili madugay, makadungog na usab kita og aya sa Quran na sama nini. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sa doon nga pagkahubad, o kamong magtutuo, gisugo kaninyo ang pagpuasa sama sa gisugo sa mga nauna kaninyo. Aron kamo hinaot makabaton og kahadlok. Sa laing hadith, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam gasaysay sa taas kaayong nga hadith og sa katapusan miingon siya, at-taqwa hahuna. Sa ikatulo kahigayon, sige niya og balik-balik og itudlo niya ang iyahang dughan, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Ang taqwa naa dinhi. Itudlo niya ang iyahang kasing-kasing. Ang taqwa naa dinhi, ang taqwa naa dinhi. Kung atong hiusahon ang mensahe sa Quran ug sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mas klaro nato nga masabtan nga ang pagpuasa dili lang sa pagpugong sa pagkaon ug pag-inom. Ang tinuod nga tumong sa pagpuasa mao ang pag-ayo ug paglimpyo sa atong kasing-kasing. Aron kita hinaot makabaton og kahadlok, la'allakum tattaqun. Busa aron makapod gyud nato ang tumong sa Ramadan ug aron makagraduar kita gikan sa eskwelahan sa Ramadan, kinahanglan nga limpyo, putli ang atong kasing-kasing. Kung ikaw ug ako usaray atong tumong nga madala paghuman sa Ramadan, ang makabaton og kalbun salim, limpyo nga kasing-kasing. Kung kini ang atong makabot, kini na maong labing maayong Ramadan sa atong kinabuhi. Matud ni Allah subhanahu wa ta'ala, yawma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim. Sa adol nga pagkahubad sa adlaw nga diin ang bahandi dili makapuslan ni ang mga anak gawas lamang kaniya nga moabot kay Allah nga adunay limpyo nga kasing-kasing bikalbin salim. Pasabot mga igsoon nga ang atong passport, ang atong yawi padulong sa maanindot nga lugar nga gitawag og Jannah, nga aduna kitay kalbun salim, limpyo nga kasing-kasing. Hunaw na nga mo graduate kita gikan sa Ramadan sulod sa 30 days nga dala ang kalbun salim, limpyo nga kasing-kasing. Subhanallah. Mga igsoon, nining umaabot nga Ramadan, 30 days ang Quran ginabasa hangtod mahuman. Apan paminawa ang atong kaugalingon, ang atong kahuyang adunay sayop. 30 days ang Quran ginabasa, apan wala man lang usa ka tulo nga miluha diha sa imong mata. Matud ni Allah subhanahu wa ta'ala, law anzalna hadzal Qur'an ala jabalin la ra'aytuhu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Kung amo lang untang ipanaog ang Quran ngadto sa bukid, makita nimo kini nga nagpaubos ug mapulpog tungod sa kahadlok kang Allah. Allahu Akbar. Apan kining gamay nga unod sa atong dughan, wala malang matandog. Giingon sa atong mga ulama, kung ang kasing-kasing gahi ang matauga. Ang pinaka-rason nga no ang atong matauga tungod kay ang atong kasing-kasing gahi. Kung masayra nato nga adunay sakit ang atong kasing-kasing nga lawas nun, mudagan dayon kita sa pinakamaayong ang cardiologist. Apan karon
Giingnan kita nga adunay problema sa atong kasing-kasing nga espiritual. Wala man lang matandog luyos sa imong madungog nga pagbasa sa Quran, lecture, khutbah, nasiha sulod sa Ramadan. Unsa man ang atong buhaton. Mao nga ang atong dakong tumong, insyaallah. Mao nga humanon ang Ramadan nga ang atong kasing-kasing makabaton og kalbon salim. Limpyo nga kasing-kasing. Mga igsoon, matud sa atong mga ulama, ang pinakasayon nga pagpuasa mao ang pagpugong sa pagkaon ug pag-inom. Apan ang pinakamaayo, ang kasing-kasing maoy magpuasa. Ang mga bata edad 5 o 6 ka tuig magpractice na sa pagpuasa o pagpugong sa pagkaon ug pag-inom. Apan kitang sakto nas edad, mas maayo karong Ramadan, dili lang sa pagkaon ug pag-inom, kundi ang atong kasing-kasing usab labaw nga magpuasa. Na nakita karon sa bulan sa Shaaban, ikaw pa at nakaadlaw karon. Matud ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga ang atong mga amal, mga buhat ipresentar ngadto kang Allah subhanahu wa ta'ala sa tulo ka higayon. Naay inadlaw, naay sinimana, naay kausa sa usa ka tuig. Ang inadlaw ipresentar sa fajar ug sa asir. Ug ang sinimana ipresentar Lunes ug Huwebes. Ang tinuig karong bulana Shaaban. Mao nga sa dihang gipangutana ni Usama radhiyallahu anhu si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, nganong daghan kaayo kag puasa ning bulan sa Shaaban?" Siya mitubag sallallahu alaihi wasallam, "Kini ang bulan kasagaran ginapasagdan sa daghang mga tawo, kay kini tali sa Rajab ug Ramadan. Ug kini nga bulan nga ang atong mga buhat ipresentar ngadto kang Allah subhanahu wa ta'ala. Ug gusto nako matud ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipresentar kining akong buhat samtang nagapuasa ako." Allahu akbar. Mga igsoon, mao nga si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam magpuasa matag Lunes ug Huwebes. Tungod kay kini ang mga adlaw nga ipresentar ngadto kang Allah subhanahu wa ta'ala ang atong mga buhat. Busa mga igsoon sa pagtuong Islam, pahimangno kanako ug alang sa tanan, kung makaya nato magpuasa kita niining bulan sa Shaaban. Usa kini sa labing maayong buhat nga mahimo nato niining bulana, ang bulan sa Shaaban. Hinaot pa unta, aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah asyrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Mga igsoon sa pagtuong Islam, sa laing hadith nga nagpahimangno nga adunay duha ka klase sa tawo nga ang kapasayloan ni Allah na ang tala o napugngan. Una, ang musyrik, katong kasimba og lain gawas pa kang Allah. Ang ikaduha, ang musyahin, kanang tawo nga nakabaton og kasuko, nagdumot ug nagbangi batok sa iyang igsoong Muslim ug wala gihapon sila magpinasayloay. Matod sa hadith nga gisaysay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa gabi sa ika-15 sa Shaaban, tanaw ni Allah subhanahu wa ta'ala ang tanang tao ug pasayloon niya ang tanan gawas lamang sa duha, ang musyrik ug ang musyahin, kanang adunay kasuko o panagbangi sa iyang igsoon, lalaki man o babae, ug hangtod karon
wala gihapon sila maguli o magpinasaylo ay. Imagine mga igsoon, tanan pasaylo ni Allah, gawas lamang sa duha ka klase sa tao. O kining hadith ligon o gisuportahan sa laing hadith ug matod ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matag Lunes ug Huwebes ipresentar ang atong mga buhat amal ngadto kang Allah subhanahu wa ta'ala, pasayloon niya ang tanang mga ulipon. Gawas sa tao nga adunay shirk o gawas sa tao nga adunay sya'na, kanang adunay kasuko, adunay kaaway ug dili makikuli sa iyang igsuong Muslim. Ugon niya, muingon ang anghel, ang diru hadaini hatta yastaliha. Hulatan ninyo kining duha. Ayaw una pasayloa hangtod magpinasaylo ay sa usag-usa. O gibalik-balik ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kini sa tulo ka bisis. Pasabot, ipahunong una ang ilang kapasayloan hangtod mag-uli ang ilang relasyon. Mga igsoon sa pagtuong Islam, kung aduna man dinhi kanato nga dugay na nga wala makig-istorya sa iyang igsuong Muslim, maparyente o kakaubanan tungod sa karason o kasaipanan nga nangagina. Ang iba nga mapugnan ang atong mga mabuhat. Nagpuasa kita og Ramadan sa mayaging tuig, nagtahajud, nagbasa og Quran, nagsadaka, tanan. Hunaw na mga igsoon, ang tanan natong gibuhat sa miaging Ramadan ug sa mga Ramadan pa sa una, malangan tungod kay dili makigistorya sa iyang igsuong Muslim, sa iyang bayaw, igagaw, igsuong babae, mapalalaki man o babae. Kinsa man ang makakaya niini, unsa mang Dios ang ilang gibuhat, nga tungod nila napugnan ang imong maayong buhat. Ang atong Ramadan nalangan, ang atong tahajud nalangan, ang atong pagbasa sa Quran nalangan. Madawat lamang kini kung kita magpinasaylo ay sa usag-usa. Matod ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung adunay duha ka magsuon nga nag-away ug dili maging istorya labaw pa sa tulo ka adlaw, unya ang usa kanila namatay, dakalan nar, makasulod siya sa impyerno. Unsa man ang ilang nabuhat na nakasulod sila sa impyerno, unsa man kadako ang atong ego nga dili ta makasulti ug pasaylo ako, gipasaylo na tika, ayaw kasugot nga tungod lang yana, malangan ang imong mga ibada. Mga igsoon, dili ni joke tungod lang yana, malangan ang atong mga maayong buhat. Naningkamot kita sa atong mga ibada, ayaw kasugot nga mapugnan kining tanan tungod lang kay nag-away ang mga anak o adunay nagsulti tungod sa iyang asawa o batok sa iyang asawa o tungod kay nangutang hangtod karon wala pang babayri ang kwarta. Ayaw kasugot nga tungod lang yana, makasulod ka sa impyerno, dakalan nar. Mga igsoon, ang pagputol sa relasyon dili lang problema natong mga tao, kundi direktang nakaapekto sa atong relasyon kang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pagbasaylo dili kahuyang nagpasabot kini nga gipili nimo si Allah kaysa atong ego. Ayaw kasugot nga gamay nga panagbangi mapugnan ang atong pag-adto sa akira. Busa ayaw hulata siya, ikaw na mismo ang mulihok, mangitag paagi o mo pasaylo. Matod ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa khairuhum alladhi yabda'u bis-salam. Sa doon nga pagkahubad o ang labing maayo kanila mao ang unang musalam.
ang iman makita sa kasing-kasing nga andam nga magpaubos, bupasaylo ug mulihok alang sa kalinaw ug panaghiusa. Ug tungod niya na sa dili pa moabot ang Ramadan, ning bulan sa Shaban, limpyo ang atong kaugalingon, inshallah. Hinautong tadawaton ni Allah subhanahu wa ta'ala ang atong pagbuasa, ang atong pagbasa og Quran, ang atong tahajjud, ang tanang ibada. Iduwa nato ang Allah subhanahu wa ta'ala, wala limpyuhi ang among mga kasing-kasing gikan sa kasuko, kasina ug tanang kasakit sa sulod. Himuha kami nga mga ulipon nga kamao mupasaylo. Wala pasigulia o panaghiusaha kami sa among mga igsuon, pamilya, mga kaigsuonang Muslim. Luwasa kami gikan sa kalayo sa impyerno o gihatag kanamo ang Jannah tungod sa imong kaluoy. Amin ya rabbil alamin.